asa ni Lapita. Tawagan natin si Jolaika Amaunya. Ayan. Hello, hello ma'am. Ma'am, ikaw si Jolaika Amaunya? Oh, ma'am, diyan ako sa kuan ma'am, sa Patuara Street. Oo. Kaning kuan ma'am, kaning nanampiling nga. Gagreen og t-shirt niya nanampiling nga. Naginuktok. Oh ma'am, mao ni ma'am. Oh, asa mo ko napita mo suod ma'am? Ah! Oh, sige ma'am. Matanda ko mama. Ako sa pangutanon. Ah, sir. Kanang matanda ko sir, asa ni dapita ng Jolaika Amaunya? Sir? Sir, tarong sir bang, ingon si Jolaika Amaunya nga, ingon siya na green na t-shirt daw niya, nanampiling. Kailan siya sir? Asa napita sir? Sige mo katawa eh. Ano mo na siya, katawa. Aril lang ko dire. Nay nagbalik ka. Uy, nay nagbalik ka rin. Aril ko dire. Ma'am. Ang hapon ma'am, gana. Nato ipangutana ma'am. Kailan man ni Jolaika Amaunya? Sus dong, ay mig samok-samok ka dire kay naamig itrabaho, nagpamanicure pa ko. Sige ma'am, salamat na kayo mama. Nag-istorbo mo ma'am. Asan ba na yung Jolaika Amaunya? Kita ila Jolaika Amaunya. Oh, no, ilubi. Ayo. Mau ni balay ni Jolaika Amaunya? Ayo. Ma'am, nay. Deliver, mani siguro mo pa-deliver, ma'am? Di na amaw na ha. Amyana. Amyana din, ma'am. Sorry kay ma'am. Diri, Ma'am, sulod. ikaw si Jolaika Amaunya? Amyana. Amyana. Ay, kanang, ikaw tong nanawag na ko ganina? Oo, ako itong nanawag ni mo, ma'am. Ikaw, rider na sa, Oo. sa manong gisakyan, motor, no? Ma'am, kakuan, ma'am, dili. Wala ko yung motor, ma'am. Ay, kahilmet mo ka. Di ka lang, kuan, ma'am, kanang double purpose man niya siya, ma'am. Kanang depensa po niya siya mag-uwan. Unya, o simbako po kanang na matagakan ka. Simbako po makalabang kang building. Niya matagakan mo, depensa. Ay, di ay. So, gaon sa may gisakyan pa daw dire. Naglakaw rin yung taong ko dali, ma'am. Galakaw ra ka? Oo, ma'am. Ton ka luoy sa nimo dali sa. Inom sa tubig diri uy kay kabaw ko na kay ka. Ang tubig, ma'am. Oh, sige dali sa. Sulat. Ka luoy sa nimo naman imong andi ay. Sige ha. Punta sa bodega na sa tubig. Dong. Diri sa. Ay, ma'am. Sulat sa. Ma'am, aari lang ko diri, ma'am. Ma'am. Dara lang ka, sige. Kanang imna sa ning tubig dong okay. Taon ka luoy sa nimo oy galakaw rin taon ka nya. Gahilmet pagid mo rag bugat sa nimong helmet. Sige, imna lang sana. Ma'am, anang di ba lain ang inog tubig o pa'y kaon? Wa pa kay kaon? O pala Luton ka luoy nimo dong oy. Ay, kanang magkuha sa kog pagkaon dito sa soda, kaya mukaon na lang ka. Dere. Ha? Sige, ma'am. Sige, magkuha sa ko dito. Ay, ma'am. Oh. Pati sa, ma'am, kanang lain sa kayo, ma'am, nga ako magkakaon ko niya, nga ako pamilya. Huwag gigutom pa tao ko sa balay, ma'am. So,
Siguro palpugas naman, bisag 500 ano, napupilo na Sakto rin na po kilo. Oo. Sige, may na lang sa ninyo. Sige, imo na na ha. Salamat. Sige. Manto na ka? Ma'am, putlat na po ni Corinti, ma'am. Taon po hilok itong siya. Tabang na kami, ma'am. Pila mo na yung kuhan di oy. Yung bill sa kurente. Ang bill mo lang sa Corinti, ma'am. 999 pesos, ma'am. 999? Oo. Tabangin naman na ikaw may malumog kasing-kasing, ma'am. So, uy, sige ka, ikani, para kurente ni ninyo ha. 999, 1,000 lang ihatag din mo niya. Imo na lang ng suklian na. Ha? So, sabi mo, Ma'am, So, kanang imong blouse, ma'am, ba? kani? Oo, mau gini kanang paborito kaysa kung masawa na ko, ma'am. Okay, ako man yung napalit sa kuhan, sa online ba? Oo. Oh, Ma'am, pwede na ako na pangayon, ma'am. Para sa akong asawa, ma'am. kani akong blouse? Oo. Sige. Basin ganahan sa siya ni. Ako na lang ihatag Mag-ilis ako ha. Ako ning ko. Ay, sige, ma'am. Salamat kay ma'am. Salamat yung taon ko. Ay, malumog kasi. Dong! Kanang wala na lang ko nag-ilis. Dong, uy, kay kadali, manggod ka. Taong po, galuoy kayo mo pamilya dito kay gutom na. O, kani, hatag ni si mong asawa. Ayaw na lang ingna nga. Pangayo ni mo, ingna na lang nga. Imo nagipalit sa online, ha? Tara, Salamat kay ma'am. sige nga. Unsa man, adto na ka? Ha? Adto na ka? Unsa man, adto na ka? Kay magiging ka sa akong asawa ba kay apanti ko sa akong asawa kay Panting ako? niya Ganahan ka sa kong panty? dili ma'am anak akong asawa kay ang iyang panty ma'am gusto mo ma'am Sige. Mura ganahan sa gaani, no? ma'am ma'am Layas! Ma'am! Magawin ko mo lang ako, nyawkis ka ko! Ma'am! Layas! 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 Palito! Ma'am! Ma'am! Nyawkis ka ko! BTB, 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 Cebu, break it down.